Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Kadit ha, ang wine. Nalimtan ako butang sa lamisa. Kuhaon na nako. Okay. Ginuotabangi ko. Magkakato na lang unta ko sa pagmahal ni Alex. Aron ako nang katugbangan ang tanan niyang mga sakripisyo sa kong kinabuhi. Ug ako nang mapahiran ang iyang pagka-Salvador del Mundo. Sige, mga ta. Kompleto na ang tanan. Sige. Ma! Yaya! Unya na ng mga hugasan diha. Ato lang ng tabangan unya. Mga ta. Ma! Yaya! Nung sa maning duha, nabunggol man. Kinsa mo? Unsa yung tuyo? Unsa? Kinsa mo? Unsa yung tuyo? Unsa? Junior! Junior, dali anak! Dali anak! Ay! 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 Ninyo ako masawa! Ayaw! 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 Sabi na nga ko anak! Junior! Ayaw na yung ganasa, Junior! Hindi mo ako anak! Mga salbahis! Iyon ka na niyo ako anak! Ibalik na niyo ako anak! Junior! Tabang mo ang akong anak! Ginagit ang akong anak! Tabang mo! Tabang! Ayaw na ninyo akong anak! Mga salbahis mo! Tabang mga silingan! Ibalik na niyo akong anak! Ma! Ma! Ma, nagkadunggo ang imong o! Ma! Mga taong piapot, ibunalan ko sa Ma, si Junior! Inagidagi si Junior! Ay, si Alex. Si Alex na ituon! Nakuya pa si Alex! Alex! Tabang. Alex! Tabang mo mga silingan! Tabang! Kikidnapag akong apo! Alex! Alex! Oh, Alex! Kanagan sa dugo kami aga si bungo! Ay, no mga salpais. Alex, kadagit nila nga akong anak! Alex! Kuhaw na to ang akong anak! Si J.R. Kita. Oo, ginagit nila ang bata! Kailangan manawag ang pulis. May mga silingan na katawag ang polis, Alex. Uy, kadaghan ang dugo sa imong ulo. Nalipong ko. Hospital! Kinahanglang madakaw sa ospital! Alex! Ngano ginagit man nila nga tong anak? Isa. Walang. Huwag patapay pa sa motibo silang ibuhat. May gitawagan akong igalang pulis. Mutabang siya na to. Saan man kanila si JR, Alex? Natambayan naman ko. Sige na. Mamaulit kita. Sigurado ka nga okay ka na? Okay na ko. Okay na. Nagdugo lang ako mo. Pero wali maon sa silaw. Kinahanglan mapapangita din nato si JR. Alex! Giunsa naman kanila sa JR karon?
Huwag mo sila itaot ang buhaton sa ating anak. Pakyong kagin sila kung mailhan ako sila. Wa para pa ito magkakaunong tarong si JR. Si Yaya. Nakita mo mong Yaya? Ha? Wala ko mahibaw ko naon sa siyaya. Yaya? Naa ka day diha sa ilaom sa kabinet. Gigapos ka. Madam! Ang mga tao, galit lang silang bidunga! Dali, gawas na diha. Ang mga pulis na tingali ning miabot. Kadugay ba ini nila nga mianhi? Ay, Chip, maayo kay ni ana mo. Mayong adlaw, madam. Unsa magini mga panghitabo Uy, ni ana man lagi ni taga-media. May giduda na ba kamo sa may kidnap sa bata, madam? Kaabtik ba ini mga reportera, uy? Kuan, wa pa ko kahibaw sa motibo, sir. Ay, nena nga kong umagad ay. Siya na lang pangutan asa nahitabo kay gikabuhi pagyud ko. Sir. Sir, may adlaw, sir. Unsa magini mga panghitabo, sir? Salamat kang milakaw ng mga reporter. Alex! Alex, si matubuhaton ka ron. Sundon lang una nato ang gitambag sa kapulisan. Paaboton kung unsay sunod nga buhatos mga kidnapper. Pero anong ilang magkikidnap si Junior? Aron ipalukat nato. Mao lang na ang simple nga paghubad sa mong hitabo, Chesa. Tungod kay wa ko'y kaaway. Kaysa pa nito mga tawhana? Nga nung nga ito yung anak ang ilang nahuna-hunaan nga kidnapon. Tungod kay nagtuo sila nga maka-afford ko sa paglukat sa bata. Nagtuong kapulisan nga organisadong kidnapper ang mikidnap ni JR Jessa. Pusa kinahanglan mag-amping ta sa tubuhaton. O magpaabot ta nga mukontak sila. Alex, ang akong anak. Jessa, gusto na. Ay napaghilag. Isaan ako nimo. Mahibalik na to ang bata. Kana ang isaan ko. Pero kung tinuon nga lagi kidnap si Junior, aron ipalukat ni mo. Imo ba ning lukat o na, Alex? Oh, Jessa. Lukaton ako sa JR. Ibalik na ko siya nimo. Relax. Ma! Yaya! Dong, Alex. Dong, unsa dong? Ayaw mo pagbiya din isbay, ha? O bantayin ninyo ang pagbagting sa telepono. Kay basin o kang kidnapper na ang manawag. Ay, oo, dong, Alex. Makikita ko sa uban akong mga kailang negosyante. Akong ikonsulta nila ang hitabo sa atong anak, Chesa. Magpatabang ko nila. Gamailhan mga kidnapper. Ma, unsa naman sabling nahitabo na mo? Nga nung gikidnap naman sa si JR. Maayo naman ang taga mong relasyon ni Alex. Pero ang akong anak na sa mga gikidnap. Ay, ingon ay man yung kinabuhi, Chisa. Huwag makatagaan sa musunod pang mga paghitabo. Magpaabot na lang ta nga mo tawag ang mga kidnapper. Aron mahibaw ta kung unsang yung ilang tuy sa pagkidnap ni Junior. Kasakit, Diyos ko. Ay, naikot sa sinugong marko na. Kaya na may bawal ko sa buhat. Marco, unsa na? Yan ang batas tiguanan, boss. Ayaw ninyo pagutming bata, ha? Gandaman ba ninyo sa iyang mga gamit? Gatas, diaper. Oo, boss. Huwag ka ng bata. Tuhog naman eh. Kapoy kinilap. Maayo.
Pabutang sunod kong pagtawag. Kinahanglang mabalita una og maayo ang pagkidnap. Una pa manawag sa bahay. Oo, boss. O sige. Timalan niyo pag-ayos, JR, ha? Ang pingin niyo ang bata nga dili malamukan. Andam na ang gabi sa bata, boss. Nagkuha na may pagkatiman niya. Espiritu sa bata. Marco, kita lang nahibaw sa inyong koneksyon ako, ha? Oo, boss. Ako lang naibaw. Kung kisang tinuod ka utok sa kidnapping. Ako magkauban. Wah, Maayo. O sige. Manawag lang unya ko ninyo pag-usap. Kung makahunahuna na ko kung pila ipalukat sa bata. oo, boss. Pero, boss, wah ko kasabot. O say ang wa mo masabti, ha? Imong anak, aga mo kikidnap. Kaya, ikaw sa pag-among palukat ini. Dili ako ang mulukat kang JR, Marco. Kung dili, ang tinuod niyang amahan. Busa, kinahanglang makaabot niya ang balita bahin sa kidnapping. Sa, Sabot ka na ba sa kong plano, Marco? oo. Oo, boss. Nagsabot ko. Ang lalaki sa isla ang mulukat sa bata. Oo, Marco. Ang lalaki sa isla. Mahimo ba, Jisa? Muhunong ka o na pagsigig hilak, diha? Di gyud na mahibalik ang imong anak. Bisag hutdon pa nimo ng imong luha, diha. Nganong di malas man kayo ko, ma. Unsay di malas pa? Garo na hinuon nga. Nga malinaw na nga mong pagpuyo ni Alex. Garo na hinuon nga disinido na kong tunan ang pagmahal ni Alex. Karon pa noon mahitabo nga gikidnap ang akong anak. Na, ingon na mang yung kinabuhi. Makurat na lang ka sa sunod nga mahitabo. Sama sa nahitabo na ko sa isla. Mao ba, ma? Jisa, mahimo ba, Jisa? Kalimtin ang nahitabo nimo sa isla. Ayaw nag-ipuno sa imong kahasol karon. Magpaabot na lang ta nga manawag ang mga kidnapper. Usaon naman lang kung dako kays lang ipalukat kang Junior. Mulukat kay ini si Alex, ma. Oh, misahan mo siya mulukat siya. Iya ginaparukan. Hinaot unta. Nga dili lang madagana si Alex sa paglukat sa kong anak, ma. Kung pananglit, gikidnap man niya aron ipalukat. Na, mag-agad na lang yun tas imong bana, G. Maayo tingali nga may bahaw si Sir Andrew ining palita ada. Sir. Dali, sir. Kala, Sir, may toyo ka? sir, doon na lang ko ipakita nimo. Asa man na? Niya sa pamantalaan. Ang angan sa akong amiga, si Jessa. Ami. Oh, tira, sir, oh. Nganong naman na diha? Gikidnap ang ilang anak ni Sir Alex, sir. Dili. Dili ka na mahimo. Sir Andrew? Nasuko ka? Oh, Naapektahan ka sa nahitabo sa anak itong Sir Alex o Jessa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!